Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Whole. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Whole. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan makagagahom ug maluluyon nga Dios. Nining taknaa sa kagabhion kami Ginoo magapasalamat sa gihapon kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Angay ka sa tanang paghimaya ug pagdalayg. Nining taknaa nagaampo kami kanimo nga unta magapanalangin ka niini nga programa sa kahanginan. Panalangini ang istasyon nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta nga magauban ang panalangin sa Espiritu Santo nga ang tanan nga mga nagapaminaw ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Kining tanan among ginatuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami magapasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa gihapon sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Kuya John, naminaw mi kaganinang buntag. Wa man gid ka namo mabati si Kuya Libby raman intaw nag-inosara. Asa naman sad ka? Do na lang gid dili maayo nga gipamatyag sa lawas. Niya bisag unsaon nako ang akong na kuanan lang nabalak-an nga kung mopugos gid ko tingali unya og makalimot ko magdagan ang motor ug unsa nya madisgrasya na lang gid hinuon ta. Amo na hinungdan nga ning kuan na lang gid ko ning pahuway lang gid usa ko nga dili ko maka kuan hinuon maka problema pa nya. Salamat sa ako nga kanini ang personal caretaker, my beloved wife nga gipainom intawon ko niya og para pod sa akong gibati medyo ni gaan-gaan ang ako nga lawas. Malipay tang timanontas atong asawa niya. Thank you pod kayo sa panahon nga walang-wala gyud niya. Kuan na gyud ta na gyud tay ingnon ta katugbang gyud nga wala ta hingisiping tungod unsa dinha. So salamat sa panahon nga mutakilig ko na akong misis in town sad Musagang. Okay, salamat sa tanan niya ato ning basahon Sir John. Mga tanan ay pangutana man ni dili lang usa ta no. Okay. Ni apata ni atay basahon na maayong hapon sir. Mamangkot kami pangutana man sa digihapon ni. So adto ta usa na may pangutana na nga ato na nga gi ko ano ato na nga gi pasidan-an nga tubagon. Kini ni ang kuan lang kanana ang ato lang ning tiksan unya og tubagon na. Okay. Brajon, maayong hapon. Hapit na sad gyud ang inyong oras sa inyong programa Brad. Hinaot nga naa nakakaron kay aron sad nga dili in town maglaay si Brother Libby. Luoy kaayo pamation nga maurang usa nga way kauban nga sa amo manggod nga naandan
na amang gid mo partner usahay na amoy mga kauban o mao lagi pero ani ana gyud nakakuha na gyud ron. Kung misis naghangyo guro tag mahimo di na lang mo ari lubos-lubosan na lang gid usa nga mapahuway pero sa akong prinsipyo basta madala pa lang gyud okay na banat na nya kay kiniron bahala di lang gid unta mag-uwan ipauli na to kay medyo lain naman sa ni kauwano naman sa ni pero just in case ug unsa God knows everything. Last text nga akong basahon gapamati kami diri sa Langub sir sang inyo nga programa daw kalawig na sang mga tinion nga amon nga ginahimo ang pagpamati sang inyo nga programa amon na gid siguro ini ang mga tion nga kami magagwa diri sa kahanginan kag isa ka bisis maga-text lang kami sa imo kung unsa na gid ang amon nga mga desisyon sang amon na pamatian sa diri sa inyo nga programa. Kanindot bang kuanon ani kinini ang kanindot bang pamation ani no? So salamat gid sang inyo nga pagpamati sa aton nga programa kag kabay nga kamuda nga tanan panalanginan kamo sa Dios kag maintindihan ninyo ang mga butang nga ginsiling sa Dios agud nga kita maandam sang iya nga pagkadto di sa duta kaupod sang iya mga manugtunda sa langit. Kay ato ning tagaan na sad og higayon ang pag-ukay sa ato ang atong tan-aw ning atong monitor kung aron may baluan nato kung diin gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, din salamat Brother John. So ato ta higala padayon ta. So na natong gina-welcome no ang tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan mga pinalangga nga mga viewers, mga listener, mga follower. Welcome ang tanan kutob sa naminaw og naglantaw sa ato nga live streaming mga higala karong gabi una. Pwede na mo kapadangat og maminsahe nga rin namo ni Brother John kana kung naamoy mga pangutana or na mga importanteng mga greetings ngadto sa inyong mga friend. So ato nang ikalipay higala sa pagbasa. So namo ipanimbayad dia mahimo nga inyong i-send dinhi sa mga number namo ni Brother John or pwede arin nyo ipaagi sa comment section na to sa Facebook mga higala ato mabasa ang inyong mga messages kung naaman pananglitan mo ipangutana labi na i-follow up sa pangutanang ginatubag mahimo nga mo text mo nga higala mo padala mo aron ato nang matubag no. Okay, alang sa mga viewers o mga followers sa ato nga program palihog no atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa ang pulong sa Ginoo parang ma-bless po sila nga dili lang kita ang ma-bless kundi sila sab ma-bless po sila pinaagi sa pulong sa Ginoo nga ilang madungog. Ani atong i-follow ka na itong programa para nga ma-updated ta kada program na to. Okay, ato na ta mga higala sa pagbasa dining pipila ka mensahe nga atong nakita sa screen. Okay niya si Brother Ronilo Itang ang iyang mensahe. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Gloria Ferrer. Good DM, Brother John, Brother Libby og sa tanan nga nagpaminawan ni ining program nining inyong program. Pangumusta ko sa akong manghod dinha sa Kayang Vergi og si Nestor Olivar. Palihog i-appeal sa inyong pag-ampo si Nestor Olivar kay doon na sila'y gipamati ang dili maayo sa panglawas. Daghang salamat. Watching from Canada. Okay, salamat Sister Gloria no. Kumusta diha sa imong husband si Brother Neftali? Buntag pa di ay diha ron sa Canada, adire sa ato sa Pilipinas gabi ina.
So salamat sa inyong pagsubaybay sa atong programa diri sa Pilipinas. Okay, ato po nakita si Ginalyn Lumuntad. Maayong gabi, Sir Libby. O Kuya John, greet lang ko og happy birthday sa akong pag-umangkon si Jomar Lumuntad og ikaduha kong inahan Nanay Nimpa Villacastin. God bless you all. Gikan kang Sister Ginalyn Lumuntad. Niya ato po nakita din si Brother Eddie Layos. Mayong gabi sa tanan nga naminaw. So good evening. Niya ato ta sa pikas nga screen mga higala. Ato ning sulian pagtan-aw ang mga nag-heart o nag-send og love sa atong program. Aritas mga nag-like mga higala ato ning basahon. Okay. Ato ning tanawon. Atong nakita dinhi si JP Advent, si Sir Jerome Patagnan. So good evening sir, uban sa imong tibok family. Sir, salamat sir ha. Ang kanini ang sa imong kabisi pero imo pagyud gitagaan og time nga mag-observe sa atong program. Sagdi lang sir, totally unya na ang subay ani igbalik sa Ginoo aning tanan nang God bless nimo og sa imong pamilya, and thank you so much for viewing with us tonight. Okay niya sad si Ginalyn Lumuntad, Rufino Moreno, Nathaniel Lucero Jr. og Jiri Ann Alcuma Orsal. Okay, dito sa mga nag-send og heart niya si Ronilo Itang Emilda Osabil Buratso. Maniato sa nakita si Katmon 7th Adventist Church. Mani ilang account sa 7th Adventist Church si Katmon. Kanya niya po si Rosalyn Mainit sa Germany. So good evening Sister Jocelyn. O sa tanan niya natong mga kahigalan o kaigsunan nga naminaw. Anya sad si Aniceto Preselias. Lanog-lanog na iyang amplifier ni Brother Ani ron. Diya dool sa panggamay sa Kanagahan. So may gabi Brother Ani o sa mga silingan diyang namati. Niya sad si Virgil Layos sa kuani. Dito ni Bantaya, ito sa Madidihos Dapit. Anya niya po si Virgil Tabuak. William Edi sa Sambuanga. O niya si Ayan Kevin Dorotan. Okay, so this time, morning ato nakita sa screen ato mga pinalangga nga mga viewers o mga listeners sa ato nga programa. So lion ako, gina-welcome ang tanan mga kahigala karong gabi na. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta mga higala sa paghatag og atensyon nining gitext dire no sa ato dugay-dugay na ni, pero salamat nga dali aragid nga nakakuan at atlan sa siguro nagunit og cellphone o nagamit og cellphone na for instant good ang pag-reply pod sa atong text nga tubagon na nato ang imuhang pangutana o gi-text dire diha dayon ni abot abi manamo sir og ning talaw na mo anang pangutanaha kay mura magwa ninyo gipansin. Okay, dili man gyud ingon nga basta pangutana dili mi mo pansin kay unang-una naghangyo gani mi nga kamo dihang mga maminaw magpadala direg pangutana unyag naanay pangutana dili hinuon na mo pansinon. Naalay mga text nga dili na mo basahon, unang-una mga kabastusan, labi na gyud nga dili naman related sa Ginoo, murag pamirsonal na ba. Unya na ay text diri nga mura og bayaw. Unya
nagkakontrahay lisod man na nga among basahon kay dili mamiana makakuanggod kay tungod personal man na mga kuha man na lalis man na sa pamilya unyag amo na nga basahon nga text mas lalo pang lumala mo diha kay ang makadungog nga paagi diri sa kahanginan musinta man na muna nga ang among himuon amo lang replyan mo hangyo lang mi nga dili madala sa atong programa. Anya kini kung ato this is a religious program mo na nga mo bitaw na ingumi amo running ikuan amo running Bible based ni kay religious program gud ni pero kanang inyong mga away din ha o mga unsa na din ha dili na lang po na dadon dire kay dili man ni paras away param ni sa Ginoo ni atong programa. Okay, ato ning basahon. Sir, maayong buntag. Kay kuan lagi kanana ang pwede raman ta masuwatan anytime, any day, any hour, no? Na nga maayong buntag, kay buntag mo pud siyang nag-text ato. Sir, maayong buntag. Si Bini di ay ni. Doon na lang ko'y ipangutana sa inyo ha. Gitugot man lagi ang pag-inom og bino sumala sa atong makita diha sa nahaunang Timoteo 5:23 unya sa inyo dili tanawa mo ni nindot kayo brother Bini ha nga matud pa nimo nga mangutana ka bahin sa bino sa unang Timoteo 5:23 gitugot man lagi ang pag-inom og bino unya sa inyo dili okay. Salamat kaayo brother Bini no sa imuhang pangutana. Mahitungod anang nahunang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 23 wala gimisupak ni ana brother Bini. Pero ang problema manggod ni ini ingon ni ini brother Bini. Kana bang magbasa ka og bersikulo o tekstos Biblia ayaw himoa nga imong hatagan og imong kaugalingon nga pagsabot kana bang gitawag og your own understanding your own interpretation kay mao man gyud nay hinungdan hinuon nga dili gid nimo makuha ang sentido o unsay gusto nga ipasabot sa imong gibasa. Sama ni ining nahunang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 23. Unsay rason o hinungdan kung mukalat ginis kadaghanan ang imong huna-huna nga gitugot ra ang pag-inom og bino mas lalo pagyud hinuon nga mudaghan pa ang mga palainom og palahubog karon. Ngano man tungod lagi kay naa sa huna-huna nga gitugot ra ang pag-inom og bino. Ang tinuod paggasulti brother Bini, ang atong tan-awon og tutukan si Kristo og ang ato nga pamation kanang gisultis Ginoo dinis Biblia. Mahitungod ni anang mga CFD nga matud pa nimo nasayod sa ato na ning text sa ato na ning text nga matud pa nimo nagbasa po na sila Biblia unya ipakita na gyud sa social media nga nag-inom sila bino kay tungod lagi ni ining nun Timoteo 5:23 kung naa ka magbase sa mga pagtudlo ni ining mga CFD apil ka og kasaag ana nila maapil po kag ka-imperno nila. Nga naman, wala man ni sila nagsubay sa husto nga pagsabot ug sa gipasabot dinhis Biblia. Kini ni ang nahunang Timoteo 5:23, ila ning gitagaan sa ilang kaugalingon nga interpretasyon, sa ilang kaugalingon nga pagsabot, nga gitugot ang pag-inom og bino tungod ining bersikulo ha. Kabalo ka og nganong ilang gitagaan sa kanang gitawag nila og kaugalingon pagsabot, kaugalingon na interpretasyon aron madipinsahan mapadayon ang ilang kaugalingong gusto. Ug doon na lang gid unta kay gayunan nga maduol sa grupo ni ining mga tawanaa panid-i
Biblia ang isulti kay kugihan masan ni sila magwali-wali, pero human sa ilang wali kini sila magtungga gyud ni pirmi kay grabe ka mga palainom ning mga tawanaa. Ha? Ngilngig ni. Ang ila lang ipakita sa social media usara ka botelya. Pero ang tinuod paggasulti, ha? Mga kinahon-kahon, kiniskis na ang ilang imnon. Kini bang usahay ang bukdo na gidhinoon ang nagtudlo sa gitudlo sa Biblia unya silang naglapas na wa na itudlo sa Biblia mo insakto di ato ragod kunoning basahon o unya Brother Bini palihog sumala sa Herbihanon 12:2 nag-ingon nga looking unto Jesus the author and the finisher of faith asa ta magtutok ngadto kang Hesus kay siya lang ang mag-uugmad ug maghihingpit sa atong pagtuo. Ayaw pagtutok ni anang mga siipding nga nanginom matod nimo. Kuan man lagi sir, nagbasa man sana sila Biblia, mo inom mo lagi wa man idili ang pag-inom og bino gitugot man nya sa inyo dili. Kini ang tinuod Brother Bini gikan gid ni sa from the bottom God ni sa among kasing-kasing ni nga pagpasabot dinis Biblia. Tan-awa ra gud ni kining ng Timoteo 5:23 Brother Bini wala gid gidinhi gitugot ang pag-inom og bino o gisugo nga ang tao mag-inom og bino. Tanaw ha, wa gid dinhi gitugot. Pero nganong ni ay gisgutan dinhing bino nga mainom nga jutay ra sa rason para sa sakit, meaning medicinal wine. Dili na maunang mga binuha nga gipasabot dinhis ng Timoteo 5:23 niyanang mga bino nga gipang-inom nila. Akong basahon ha, aron madungog sa kadaghanan nagingon ayaw na pag-inom og lunlon tubig lamang. Tanawa, kinsa may nagsulat ini si San Pablo. Diin man ni i-address nga sulat ni Pablo ngadto sa iyang katunggali o katugbang kauban sa buhat nga batan-on nga si Timoteo. Meaning, diha sa pagpangalagad sa Ginoo kung imong tan-awon ang lifestyle ang pag-inom og lunlon tubig lamang. Tandaan niyo na, sa unang panahon ni San Pablo ug ni Timoteo, wala pa namugna ang mga juices, wala pa namugna ang mga soft drinks, pero diha nadaan ang mga bino, mga ilimnon. Kining gisgutan dinhi nag-ingon, ayaw na pag-inom og lunlon tubig lamang. So meaning, ang lifestyle sa mga Kristohano o mga tumuluo, kung mag-inom man sila, unsa na tubig ra gyud. Pero nganong nagtambag si San Pablo ngadto kang Timoteo nga di na mo inom usa og lunlon tubig lamang niya kundili pag-inom og jutayng bino. Tanawa ha. So dinhi inyong gitagaan ni og kaugalingon ninyo nga pagsabot, kaugalingon ninyong interpretasyon nga gitugot ra ang bino. Tanawa. Og nahibaw ba mo dinhis Biblia og pila ka klase ang bino nga gihisgutan? 5. Unya dunay gitawag og yayen in Greek. Karon niya kun dili pag-inom og jutayng bino, jutay nga bino, unsay tumong og katuyuan alang sa imong kuto-kuto kung sa ato panaron ba sa atay, alang sa imong kuto-kuto o sa imong masubsob nga pagmasakit. Si San Pablo nagtugot sa pag-inom og jutay nga bino alang ra sa kutukuto tungod sa pagmasubsob nga pagmasakit. Subsob gani kanunay ba? So sa panahon sa mga apostoles, sa ilang pagpangwali sa pulong sa Ginoo, may mga panahon pod nga moabot sa ilang lawas nga dili maayo ang kondisyon. Abuton pod sila og sakit. Sama namo ron, nato ron. Mag-amping ta nga di magkasakit pero ang panahon maghatag sa atong sakit, ulanan ta, initan,
Init kaayo pila ka mga semana o bulan, pero pag abot na sa ting-ulan na pod mo absorb na sad ang karsada, malanghap nimo ang mga kuan gikan sa init unya maghatag sakit, ubo, sipon, hilanat. Ug mao ni ang nahitabo sa mga apostoles na may panahon sad sila nga abuton og sakit sa ilang panglawas. Busa si San Pablo nagtambag, nag-advise ngadto kang Timoteo nga mag-inom siya og jutay nga bino alang sa kuto-kuto tungod sa iyang pagmasubsob nga pagmasakit. Sa lain nga pagkasulti, this is a medicinal wine for medical purposes. Ang pagtugot ni Pablo sa pag-inom og jutay nga bino para itambal tungod sa pagmasakit ni Timoteo. Binuang maning pagsabot sa mga CD. Kanang imong gisunod, kanang imong gihunahuna ay dili na insakto. Kay ang gihisgutan dinhi medicinal wine ni bino nga itambal. Unya ang bino pod nga giinom nila sa una kining gitawag sweet wine. This is a fresh wine from grapes. Grapes juice. Unya lahi na siya kay ang Biblia naghisgot sa duha ra gyud na kamatang sa bino, unfermented o fermented. Pero 5 ka bino ang gihisgutan sa Biblia ka klase. Pero nabahin ra gyud sa duha, unfermented wine o fermented wine. What is unfermented wine? Dili makahubog. Motong ilang gigamit sa una katong grape juice. Og unya kanana ang fermented wine mauna siya ang makahubog, maunay gidili. Kining sa hunang Timoteo 5:23 ang pagtugot ni Pablo ani para itambal sa sakit ni Timoteo. Wa man ni naghisgot nga gitugutan ang tao inom ng bino sama yung ginom tanduay, pundador, vodka o unsa pa na dinha na naa nga aniho, ay dili man ha mo gipasabot nga kanang mga binuha gitugot. Hinumdumi Brother Bini nga kung magbasa gani tag Biblia nga ipahuyon sa atong kaugalingong kagustuhan, dili ginato masunod og unsay kabubuton sa Ginoo. Hinumdumi nga sa Biblia wa gyoy kahigayunan nga makasulod sa gingharian sa langit ang mga tao nga mga palahubog. O kung atong tan-awon ra gud dinhi sumala sa nahaunang Timoteo nahaunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 pamati Bini ingon niini nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Question mark na. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Kinsay dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ang mga dili mga matarong. Nan kinsa maning mga tawhanaa nga atong mga atong mahuna-huna tawa, kinsa maning mga tawhanaa nga atong mahuna-huna nga muhaom nga dili sila mga matarong. Kay matud pa ang dili matarong dili man makapanunod sa gingharian sa Dios. Kinsa man ni sila? Ayaw kamo pagpalimbong. Walay mga makihilawason. Tanaw ha? Bisag dili niya asawa, dili niya bana, mag-ismiringhoy. Muna gitawag og makihilawason. In other words, fornication. Unya tanawa, makihilawason. Unya, kung masakpan nas asawa, sakpan nas bana, pagtindaghanag pamakak ng himuon. Kung makihilawas naman lang ka, gitugot man nas Ginoo pag minyo. Pero minyo ka na, makihilawas kag lain, nganong nagminyo pa man ka o di ka kontinto sa imong asawa. Unya tanawa, mga makihilawason, sunod ang gisulti dinhi, o mga tigsimba og mga Dios-Dios. Tanawa, mauning mahuna-huna nimo nga mga unsa, dili mga matarong og dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sunod, nagsimbag mga Dios-Dios.
o mga mananapaw. O tanawa lang ka, gisgutan din nag-related man is na pulo kasugo. O mga mananapaw. O mag-unay sa masig kalalakig, masig kababae. O, muna karon kaslo na, pulos laki. Kaslo na pong pulos babae. Ha? Muna nga, magpakita ba nga duhay dagway sa simbahan, moral o immoral. Niya din nga, mag-unay sa masig kalalakig, masig kababae. O mga kawatan. O, niya naghisgot ni sa 10 commandments ni. O mga dalo. Naay mga tawang bisag naay inog hatag og naay angay hatagan di gud mo hatag kay nganuman daw man na. Sunod ag ingon ni mga palahubog. Natanawa. Mga palahubog. Unya unsa may inyong hunahuna ni ana Brother Binny nga bisan pag magsakay kas imong sakyanan maagian nimo diha sa mga kanto-kanto mga iskina na nag-alirong kung imong tan-awon sa ilang atubangan naa na nag-inom, mga palahubog o mga tigpasipala, mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Wa gid luna nga makasulod sa gingharian sa Dios. Unya karon moingon mo nga gitugot ra ay wa na itugot. Ang gitugot katong inugtambal nga bino para sa sakit. Inyo lang gihatagan og inyong kaugalingon nga interpretasyon, kaugalingong pagsabot kay aron mapadayon ang inyong mga kaugalingon nga mga unsaman, mga kagustuhan nga dili na kagustuhan sa Dios. Kagustuhan na lang na sa tao. O niya pamatii dinhi pa ni ay dugang gisgutan kay katon hunang Korinto man to, 6 akong gibasa, anhitas Galacia kapitulo 5. Si San Pablo gihapon nagsulti na ni. Niya sumala din sa 5:19 ngadtos 21 niya gihisgutan dinhi. Og dayag kaayo ang mga buhat sa unod. Kaning unod-non nga buhat ba unsa kini buhat sa unod? Nga mao kini pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho. Ano yung pakigbingkil? Diyot away, padungog-dungog istorya kay mamikil lagi. Pakigbingkil. Unya, kini ang pangabubho. Budlay magaining abubhuan. Kay magbuhat-buhat ra man iyang kaugalingong huna-huna. Ang asawa ang away daotan binuhatan, pangabubhuan. Muni pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok. Muni may tabo sa atong kapanahonan ron. Buntag pasay, nagpundok na, kay magtungit. Unya kasina. Nga naman naay kinabuhi sa uban, nga kasinahan pod sa uban. Na hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, og ang mga butang nga maingon-ingon niini. Pasidan-an ko kamo sa ako ng pagpasidaan kanyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Klaro gid na, sentensyado na ang nagahimo ng mga butang nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unya, tao raman ana inyo ra makauban pa dibini. Sige, gisgot-hisgot nang gitugot na. Unya, kung imong tan-aw dinhi sa Isaias kapitulo 5 bersikulo 11 ug 12 22 nangingon, alaot niadtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga ilimnon. Naghisgot na gyud, nagmensyon nig maisog nga ilimnon. Alaot niadtong managtukaw sa tibok kagabion hangtod sila manginit sa bino. Og ang alpa og ang sista pandiritag mga flauta og ang bino anaa sa ilang mga kumbira apan sila wala managtagad sa buhat ni Hiba ni magpamalandong sila sa ginahimo sa iyang mga kamot. Wa tagda ang Ginoo unsay naa diha? Mga bino matud pa alaot. Nang kay alaot man. Imo ginang padayonon nga mahimo kang alaot diha sa atubangan si Ginoo. Unya nag-ingon sa 22, alaot ni adtong kusog nga moinom sa bino
o ang taong kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. Wala bini, dili man kumutuo nga wa nimo ni masabti ang ato nga ginabasa dinhi kay imo mani nga pangutana, ikaw gyud mo'y pinakasintro ani ron. Nasabtan nimo ni uban sa tanang mga naminaw. Pero bisan pa niya na og naihibaluan nasabtan ni ninyo, dili gid mi makapaniguro nga ang inyong tuyo mao ang pagsunod diha sa Ginoo. Kay ug maoy sundon ninyo ang inyong kaugalingong gusto, dili naman gud na ninyo himuon pa ang inyong gusto. Ang gusto na pod sa Ginoo mo'y inyong sundon. Unya, dayon lang og pangatarungan ang namatan og mahayag maoray pakamatian aw bahala na mo dinha. Pero si Kristo nagsulti nga daan ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit, sumalas Mateo 7:21. Karon ako lang ning ipakapin, Brother Bini, gamiton manggudto sa uban pod katubang paghimo ni Kristo og milagro didto sa kasal sa Kana. Unya, huna-huna kang unom baya to katadyaw, gisudlan og tubig, og ang tubig turn into wine because of what? Miracle nga gihimo ni Ginoong Hesus. Mautoy gibasihan nila. Unya asa may record atong nahubog. Unya tubig man sad to nga gihimong bino ni Kristo. Kay gipakita niya nga walay butang nga dili niya mahimo sa iyang kaugalingong gusto. Unya sa dihang nakatilaw ang mga tao adtong binuha, na feel nila nga lahi ug lami ang maong bino. So gipatawag ang nagdumala sa kumbira o sa kasal. Unya nag-ingon, nabatasan baya gyud sa mga Hudiyo nga ang unang idalit nga bino kadtong lamian, ipaulahin na ang minus nga bino. Pero naunsa ba nga mo man hinuoy inyong gipaawahi ang maayo nga bino? Sa latod paggasulti, natagamtam nila ang kalami nga lahi gyud ni adtong mga bino nga mautoy pinakalamian gyud nga bino pod sa ilang panahon mo'y gidalit. Pero sa diha nga nasunod na ang bino nga nadalit gikan sa milagro ni Kristo nga tubig gihimong bino, na feel nila nga lahi gyud nindot og lami. Pwede ba, Brother Bino, Brother Bini, nga imong tilawan ang espirituhanong bino sa pagkausab ug pagabag-o sa imong kinabuhi diha kang Kristo? Himuan di ba ma-feel nimo ang kanindot ug kalami sa imong kinabuhi sa diha nga mausab ug mabag-o ka sa imong kinabuhi pinaagi kang Kristo? Si Kristo, Brother Bini, hangtod ron makahimo ra gyapon milagro. Pangayua ang milagro sa ni Kristo nga mabag-o ug mausab ang imong kinabuhi sa diha nga mahimo kini matagamtaman nimo lahi ra gyud ang bino sa kabag-uhan sa kinabuhi kung ikaw mosunod o moalaga diha kang Kristo. Salamat, Brother Bini, sa imong pagpatalinghog ug sa tanang mga nagapaminaw karon. Itugot unta ninyo nga ang pulong sa Ginoo mangin bililhon og mangin takos sa inyong kasing-kasing, nga ang pulong sa Ginoo inyong dawaton aron mo maluwas. Pamati ang Santiago 1:21-22 nagingon, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan, o dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Timan ihigala, lalo na sa imo, Brother Bini, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So karon naminaw mo sa pulong sa Dios matagabi, dawata ka na nga malipayon og mahinangpon, arang ka na makaluwas sa imong kalag. Ang 22 nag-ingon, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Naamagoy mga tao nga kutubras pagpaminaw pero ay tuyo os pagtuman. Matod pa, ginalimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Ayaw na mo pagpalimbong sa inyong kaugalingon. Ayaw sad mo pagpalimbong sa uban. Himuan nga ang pulong sa Dios inyong pagadawaton kay matod pa arang makaluwas sa inyong mga kalag.
Salamat Brother Billy uban sa tanang mga naminaw. Dalaygon ang Dios ug ang Dios magausab ug magabag-o sa inyong mga kinabuhi. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining bahina. Brother Libby, okay, ato sa ning tanan. Okay, Brother Libby. Okay, padayon tayo galang ato sa nahano. Unsa to Brother John ang pangutana nga Wa na nakasud diha nga kuan Brother Libby. ato ning lilion makadiot. Ato ning basahon. Okay, ni dinhi ato nakita si Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og mga kaigsunan nga kanunayong naminaw og nagview. Karon God bless. Nasad si Rufino Moreno, anya si Gloria Ferrer, Godiem, Brad John, Brad Lib og sa tanan nga mga naminaw niining inyong program. Pangumusta ko sa akong manghod dinha sa Kayang Berge og Nestor Olivar, palihog apel sa inyong mga pag-ampo. Nabasa na nato ganina Brother Libby. Kay dunay nagpamati sa lawas. Okay, ni apo nato nakita dinhi si Eddie Layos. Ang mensahe maayong gabi sa tanan. Anya ni apo si Roselyn Mainit. This week, paningkamutan ako, kuya. Makapaminaw ko sa inyong live. Kay last week, busy jud ako sa pag-school. Okay. Salamat dahil sa imo paningkamot. But whether you like it or not, moabot yung panahon nga wa nagikay mapamatian sa pulong sa Ginoo sumala sa Amos 8:11 ug 12. Ano niya po si Pastor Jomar Compuesto. Maayong watching from Placer Masbate. Ana po ka placer pastor. Maayong gabi. Okay, may gabi istanan, may gabi ni Pastor. Salamat sa imong pagtan-aw sa ato nga programa. Okay, ato ning tan-aw ning uban nga mensahe nga misulod. Ato ning basahon mga higala. Niasad si Lane watching from Kinatarkan Island. So, salamat kayo, Sister Lane of Korea. Okay, ato ning lilion, makadiyot ang pikas nga screen alang sa mga naglantaw karon sa ato nga programa, ato ning pangbasahon mga higala. Okay, atong tanawon. Okay, karon taon higala ato ning lilion ani ato ning basahon ang mga pangalan dinhi nga nag-like o nag-heart sa atong programa. So ang panahon akong ibalik ni Brother John. Okay, padayon ni kuan Brother Libby, padayon ni tubag tong pangutana ni Brother Bini. Awan sa Brother John. Ang iya nga pangutana, Sir, good morning. Maibuntag si Bini ni. Doon ako'y pangutana bahin sa Bino sa nonong Timoteo 5:23, gitugot man lagi sa inyo dili. Okay, daghang salamat no. Kinigod nga punto nga paghisgot nga sa inyo gitugot diya sa Biblia pero sa inyo dili. Kanagong unang Timoteo 5:23 mga higala, naghisgot diya nga ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang, pag-inom og jutang bino alang sa masubsob nga pagmasakit sa imong kuto-kuto. Okay, pag-ingon ni San Pablo diha, wa na maghisgot og unsang binuha, wa na maghisgot og kanang klase-klases bino nga makahubog. Kundili ka ng paghisgot ni Pablo nga ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang, pag-inom og jutang bino
imong tanawon ang gipasabot higala kung saan ang binuha. Kaysa adto ka sa Greek mahigala, ang bino diha nga gisgutan dili na gitawag og alcoholic, kundi bino na nga gitawag og non-alcoholic. Kay dunay duha ka klase nga bino, gitawag fermented wine o nya ikaduha unfermented wine. Ang fermented wine ilimno na nga makahubog. Fermented wine nagpasabot nga alcoholic na. Marawag ka nang gitaw og bahal ba, makahubog na. Kanya kanang unfermented wine binog yapon na pero dili na makahubog, dili na alcoholic nga ilimnon. So kanang paghisgot ni Pablo ana iyang gisultihan si Timoteo. Kay si Timoteo god iyang nakita nga nagsigi og pingit sa kasakit, sa kasubsob sa iyang kuto-kuto. Gasuol ba? Nya gasag diha nga gasigig sakit yang kuto-kuto. Giingnan ni San Pablo sa Timoteo nga ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang, pag-inom og jutang bino. Kung ato ng sabton og alcoholic drinks to ang giingong Pablo, di ka musamot ang kasuol sa kuto-kuto. Mupay na problema na sa kuto-kuto o niya paimnon pa nimo og ilimnon nga dunay alcohol. So ingon si Pablo nga ayaw pag-inom og jutang, ayaw pag-inom og lunlon tubig lang, pag-inom og jutang bino. Kaya sumala sa pagtuon mga higala, kung imong tanahon ang gipasabot diha, nakaplagan matod pa sa mga eksperto, mga karaan nga mga katawhan sa unang panahon, ang fresh grape juice kanang labas nga duga sa paras maunay gigamit sa mga karaan sa pagtambal sa nagkalain-laing problema sa tiyan. All stomach disorder gamit nilang tambal sa unang panahon. Kanya ang pagsulti ni Pablo ana dito ipasabot nga malabag nag-inom og syrup ba, ayaw inom og lunlon tubig lamang, pag-inom og jutang bino. Sa akong gibasa nga komentary mahigala nga sa karaang panahon maghimo ang mga tao sa o mga gitawag syrup gikan sa fresh grape juice nga usa ka kutsara nga fresh grape juice ilan sa bulan o mga duha ka kutsara nga tubig isagol ana. Ilan nang gituhuan nga tambal sa ilang kuto-kuto. So ang gipasabot diha kanang masubsob nga masakit sa imong kuto-kuto, tambal gigamit nga tambal sa nang panahon. Dili na kay ilimnon nga makahubog, ato din sabton ilimnon makahubog. Ngani kanihang buntag usa sa atong atubag nga problema ang usa ka asawa kay ang iyang bana panahon sa tinsweldo gamay lag iintrigar kay dako daig maiban sa sweldo kay adto ipasimang sa ilimnon makahubog. Gamay ra kaayo ang maintrigar sa ngadto sa asawa. Anya tungod lagi ko no kay ang rason siyang bana ngano magsisaginom tungod kay dunay nadungga niya nga si Kristo gani ko no mao kunay amahan sa palainom kanang amahan sa mga palahubog. So na-influensya siya tungod niya na problema ng asawa. Doon na bagay iban ingon ana nga gunahuna sila nga ang Ginoo maoy amahan sa pagkapalahubog. So gipasabot niya ba ni Kristo daw maghisgot siya amahan. Gibadlong nga niya supak kung siya siyang kabuton ang pag-inom sa hilim ng makahubog. Gani kung imong tanawon sa Proverbio higala Kapitulo 20 kanya sa versikulo 1
gisagay ng gani ni Ginusos. Gaingon man gani siya nga ang bino kuno maoy usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon maong sabaan, o bisan kinsa nga masayop kini mga butanga. Ingon ito mabasa nga ang bisan kinsa mainom masayop kini mga butanga. Murag wa na siya panimuot ba? Muna gikundim diha sa bilang kasulatan nga ang tao nga nag-inom sa lima kahubog, murag gitan-aw sa Ginoo nga dili gid maayo iyang kahimtang. Nga kung ibasahon ang kapitulo 23 nga ay mga pangutan nagtubag po diha, kinsa kadtong may kasakit, kinsa kadtong may kapula sa mga mata, kinsa kadtong may samad nga way gipasikaran, kinsa kadtong may mga kasubo, kinsa kadtong kay mga puros kinsa. Pero ang tubag sa nan kung basahin mo, mao kadtong mga tao nga nagapabilin sa pag-inom-inom sa binong makahubog. Sa pilimiro ni ana, nindot kayo na sa pintaday, pero sa katapusan, mamaa ka na sa mas bitin o muikos sa mas odto-odto. Nga bigla nagsulti sa diha makapamaak mo na, maikusa na ganina, yung na Biblia, ang imong mga mata, makasudong sa mabutang katingalahan. Kanya, ang tao magapangulong sad o mga baliko ng mga butang. So, manahinong din nga usa ka taong palainom, malahubog, di na magka-dimao ang iyang sultihan. Wanay klaro sultihan niya. Manangos Biblia nga magapangulong o mga baliko ng mga butang. Manahinong din nga doon ay daghang mga tao nga mag-away tungod sa ni ana nga klase sa ilimnon kay makausab sa hunahuna sa kausa ka tao mahigala. So sa Biblia gikondem kana ang tambag sa Ginoo nga ang atong hunahuna magpabilin kay normal at tubangan niya aron sa ingon niya na ang tao makapinsar-pinsar ug unsay maayo nga buhaton o dili maayong pagabuhaton. Ang tumunggod sa yawa aron ang tao makabuhat ug di maayo, ang target ngayon dauton ang atong nahuna. Kay once nga madaotong nahuna, ang tao higala sayon kayo nga mabuhat og dili maayo. Unang kalabanan sa mga krimen nga nabuhat ning kalibutan na, nagsukad jud na tungod kay nadaot pangunahuna, wa na siya kapinsar og maayo mga higala. So kung imong basahon ang nakasulat sa Gracia 5, versikulo 21, ginaisgutan diha, ang buhat sa pagkapalahubog, ingon San Pablo, pasidan-an ko kamo, nagbuhat gani mo nining mga butanga, wala gyud mo iluna sa ginharian sa langit. So, naay pasidaan San Pablo, nagbuhat ang mga butanga, ingon San Pablo, wa ko'y luna, wa tayo luna sa ginharian sa langit. Kitantanan na atong gihandong gusto gitang maluwas. So kanaghandong itang maluwas, atong tarungon, atong kinabuhi, atong mga buhat, atong usbon nga mahisigo sa iyang kaubutan. Aron unya sa ados paghukom o sa pagbalik ng Diyos, sigurado nga makauban ta kaniya. Wala naman tayo mahigala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon niya ang atong timsong. Manahigala magampo kita, mahigugmaon og dalampanan namo nga Dios naa ka sa tronos kita sa langit. Daghang salamat sa kalampusan